una gid sir, Hmm. nga wala na mo madawat ang bayad sa among armas. Okay. Sulod sa dugay ng panahon, upat na ka tuig na mong paabot, sige lang may sadsaaran nga mo-update sila, mo-update hantod karon wala. Oo. Manang gusto nako nga mauting kay kun asa dapit ni sangit Mhm. nga ahensya sa gobyerno kay kung kami may mong lihok, wala may maduulan kay ang ahensya sa gobyerno puro lang update. Oo. Walay approval. Unya nga ikadua sir kanang pag-surrender mo dinhi naay mga programa sa gobyerno nga Okay, sige. ang mga surrenderis tagaan og trabaho hantod karon wala pa mi tagay og trabaho sir. Gipasalig sa inyo. Di pasalig na sa moa. Okay. Unsa nga klase pud ang ilang gipasalig nga trabaho? Basta di ba? Basta na, Bisan pag himuo ra mi diyan janitor manilhigay ba diya sir? di ba? Okay ra. Basta lang kay mabuhi ang pamilya. Unsa man day kuan na sinatian ninyo regarding atong inyong mga kauban diri kay matud pa nimo kaganina nakadawat ng uban sa tanan ang inyo lagi wala. Sa una sir sa first batch nga nag-surrender nga kauban na mo sa kabukiran. Hmm. Gikan silang pag-surrender. 5 months nakadawat na sila sa bayad silang lawas ug sa bayad silang armas. 5 months nang. 5 months lang. Daghan to sila. Dagan-dagan po sir. Oo. Nasa amo ano nga kami ang second batch. 2019 pa mi na-surrender sir. Hantod karon wa pa mi na bayre. So pila naman ka tuig? Upat na kapin sir, hapit na mag 5. Upat na doon na may nag-follow up sa inyo dito sa DLG? Di kami ako mismo sir may mo update permente ilang Ma'am Dada. Gatawag ka? SWD. Di ka na mo ani sila din nga. Okay. Ma'am, kumusta naman ma'am? Aga. Ang ilang tubag nga wala pa kuno sila update gikan na PNP ug ni DILG. PNP so saan to ba diri ta sango sa Kukpo? Basi doon na kay panawagan sa policer kang Direktor Mandia. Sir, manawagan ako nga kung mahimo manggaling tabangi mi ani nga sitwasyon kay dugay na namo ning gipangandoy. Yawat lang pud ni nga mga kasasistan gikan sa gobyerno nga ikabuhi po namo sa among pamilya. Oo. Ug ingon man sa congressman, sa mayor ug sa atong gobernador, tabangi mi ani nga problema. Kay wala naman matuman ang saad sa gobyerno sa programa. Oo. Unsa pa yung mga benepisyo sir nga wala ninyo manawat di ay? Sa armas lang? Mga food packs ba yung mga kuan diri ba? Ayuda? Ang bayad po sa among lawas sir. Kay Lawas. sa first batch, ang gibayad silang lawas sa first batch kay naa magyapon na sa programa sa gobyerno. Sa 65. Apil eh wala pa day ang inyong lawas day? Unya kami pagkubra na mo dito sa City Hall, dito sa taas. Tag 15 mira. So kulang. Oh, murag kuan ba ampere kay sa amo awit aw sir? Oo. Saan pag nga atong Kulang yun. uli sa balay na ipabalon nga 50,000 wala man ang karon. Wala gyapon. Okay. Ang uban human na. Humana sila nakadawat. Ang uban na mga first batch sir, nakadawat na sila og 65, bayadan silang armas. Daghan pa nga mga livelihood ang ilang nadawat. Kami nga second batch sir wala magkalimtan sa gobyerno. Di kalimtan.